33 anyos nga lalaki, dili paigo nga misuway sa paglikay sa checkpoint. Mipatid pagyon sa usa ka police officer og mition sa gidani ang gituhang ecstasy. Siloan meron din na adunay live report. May. Lan napasakaan na og kasong direct assault o resistance and disobedience to person in authority ang maong motorista. Nagpahigayon nag-checkpoint ang mga sakop sa SWAT sa Lapu-Lapu City Police sa Takan Barangay Babag pasado alauna sa hapon niadtong Biyernes dihang naagi ang 33 anyos nga motorcycle rider kinsa usa ka residente sa usa sa mga subdivision sa Barangay Babag. Misuway pa kini paglihay apan na flag down gayud siya sa advanced security sa SWAT team. Katong gisita na siya sa hepe mismo sa SWAT, si Police Lieutenant Milior. Dito na niya yung ipatiran si Lieutenant Milior, then nagkaskapol sila kay na-addict siya gidang allegedly ginadili nga droga which is as sa iyang revelation is ecstasy to siya. Nunot ni ini, gida ang mong motorista sa Lapu-Lapu City District Hospital. Apan gi-refer siya sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron unta mahiling ang iyang kahimtang apan mipirma siya og waiver nga di na siya magpa-admit. Ingon sa doktor, possible makuan siya itong ma-overdose siya sa ecstasy kay usa og tunga man tunga iyang giinom niya. Ingon ang doktor na kana ecstasy, tunga-tungaon din na siya, dili rin siya usa ka dosage. Pero pag-abot sa Vicente Soto, wala man siya, ni-waive siya nga magpa-admit mo itong gisod sa detention facility. Luckily na lang sad, wala sad siya na overdose considering as alleged niya, dugay na siya manggabita ng ecstasy. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga tungod kay way nakuhang ecstasy kay giingong gitunman kini sa dinakpan, kasong resistance and disobedience to person in authority ug direct assault upon agent in person of authority ang ipasakang kaso bato kaniya. Laing kasong traffic violations ang ipasaka usab batok sa dinakpan. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa suspitsado apan nagdumili kini pagluwat o pamahayag. Lanlakip sa gisubay karon sa Lapu-Lapu City Police ang source sa maong ecstasy ug kung sa-unsang paagi kini gi-transport. Ilabi na kay gibutyag sa suspitsado nga didto niya kini na order online. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.